Opo. Ops, operator, ha? You're operating. Video mo, nag-video. Ops, standby. Naaktuhan pa sa puwersa sa National Bureau of Investigation Southeastern Mindanao Regional Office 11 ang mga suspitsado na nagatubang pa og mga computer. Move. Pakitanggal, pakitouch. Picture mo. Yes sir, nakahawak ako lahat sir. Sige, sige. Hinungdan nga gipang sita ug gipaundang sila og browse. Sumala sa NBI, usa ka illegal pogo hub ang ilang nasakpan nga gi-operate sa mga Chinese national sulod sa usa ka balay sa usa ka exclusive subdivision sa Buhangin, Davao City sa miaging adlaw. 8 ang gipang aresto atol sa operasyon. Put your hands at the back of your head. Don't move, ha? Don't make unnecessary move, I told you! Don't move. Or I'll shoot you. Sa mga naresto, unom ni ini ang lalaki ug duha ang babae. Sumala sa NBI SEMRO, online gambling in relation to cybercrime law, ang gipasakang kaso batok sa mga suspitsado. Nakig-alayon na sabang NBI sa Bureau of Immigration alang sa posibleng deportation sa mga dinakpan na nakakustodiya karon sa NBI. Kahinumduman nga adunay gihimong raid ang NBI sa Panabo City, Davao del Norte nga usa ka dakong operasyon batok illegal pogo hub. Matud ni Attorney Arcelito Albao, ang direktor sa NBI 11, guerrilla type of operation sa Pogo ang ginahimo karon sa mga suspitsado human sa dakong operasyon. Og pruweba niini ang ilang grade sa Buhangin, Davao City.